good morning. Karong adlaw guys, dunay naitaw ni sulti nako nga. Purely salamat sa Doon ako ni nakakita ni mama. imong So tuling jud pahibalo namo. kay ni adto dito sa mga Ako nga tuon ako mga igsoon tus kanlusong kay ako ang pahibawon nga makasulti guys. mag dagan mi karon sa anunang magdaan nami og kanang mga papel kana may dang ipag-print namo. Makita na jud mo ang among Maablihan jud ning maong o hassle kay ini ang mga Salamat mao ni ihang lagi. Ika istorya namo guys. Pero ako jud mismo nag-ingon nga ano. Ako jud siya kinan nga kay sa padong siya mo sa kag 77 nga anang dimiyaw. Ingon ko nga. Asa day kanay kay naglisod mo sagsaka. Ano nang ni anak siya. Di mo ko nga. Hala dili ra ba ni ano nang kanang dimiyaw ni. Naa sa likod ang anunang. Ako ko kana anunang na anak. Wa po ko magdahom og hinsaka na ba po to sa kay pahapit na ba may palarga pod. Pasa ako siya gitudlo og anunang nga 77. Pero ang pangutan di man to nagat-ani mo daanin sawang mismo. good kay. Hoy juani ngun ani man good ni. Ang katong 77 na ko kay laondoy. Lagi ana makaruta gud sila. Oo, niya masaka siya ka na. 77 kung anong nang. 77 magdimiyaw yan sakaan. Yan ko siya gitudlo nga, nay. Maunang sa likod ang 77 nga anong nang. Medyo magsakay to. Oo. Kunya karon aw pananglitan maging nakasakay to, pwede na ninyo ikuan ang CCTV di kay laondoy. Ay uan. Okay naman na CCTV ang mga 77. Og nakasakay man ganing to pananglitan. Di pa kuan ni Angelini man. Ako to sa tingnan nga, ano naglakaw-lakaw, mang kaoy nga ikaw ra usawa mo siyang tingog. Nasag tungkod, nagdasag silupin. Giubo ko. Ato si Angelini ma kay Angelini may close ang imoy el. Nga pwede Basta ipa-open ang main ko camera. mahala, maoga juding, itsura nga akong gipasakay. Pero apo ko magdako mga ubis ni sakay ba sa diretso kay palarga naman me. O makuha man as camera sa imoy el. Mm. Dali kamera na sibin-sibin nila. Nanay si CCTV. Ana mo ato Angelini ma. Sa sod sa Sa sakyanan. Pero dili ko sigurado og ni gana pa na. ato Angelini ma pamotora mo beto. Isus og nakakuan pa ko sa imong pospo sa una nga napaydagway ma sundan to niya. Naa magigi pambutang nga missing. O ganing niya wa man ko kaila, wa man ko kakita. Alam nga mapataka ko katong missing. Pero katong missing bag-uhay pa to mark papel nga ban paper. Oh, pero wala ko pakita sa dagway. Ang katupag ko niya aging adlaw, nakita na ko iko. Hala mo man jud ay ni nga nanay nila gikuan ni ako ra ba mismo nagpasakay og ano nang ako gipasakyan. Kisa may konduktor adtong sakyanana. Si Tonyo ang konduktor anang anuna. Si Tonyo, pangutan ang, pero di na nila matris apa, kadugay na. Oo. Nga, inyon nga, doy ka na, nigana ba na inyong CCTV ang inyong sakyanan? Kay og nigana, matris up na ninyo. Kung asa ni Oo, hulungan. asa ni naog. Basta kay na CCTV ang ilang sakyanan. Kitaan man na og nigana pa po. Uy, ginuo ko, kadugay na. Kadugay na ko. Ingon ako, anak lagi nga. Mama, ikaw na, mama. Kaya tagsara na ba ang comment mabasahan? Anak. Lagi, si Carmen naman nagsulti karon nga nang liliwa ka kabasa sa comment ni Kuan, Carmen. Pele. Lagi si Carmen lagi subay nga kaperli. Uy, Ginoo. Sa ato pa. Detalye jud ako tanan. Kay ako man pud mismo ang nag-ingon niya kay Uy, Ginoo naglakaw-lakaw. Ano mo nakita ni Carmen? Wala, uy. Di sa comment ra. Si comment si Carmen mo ay nag-abli sa tema ba nga pag real talk mo si Pearly kay nahibaw to si Ja nga nakasakay. Pero og nakasakay sa dimiyaw nga halimbawa og wa to siya magsaba nya dimiyaw
Awa po ko kakuan kay wa di ba sa po ko manginano. Naran Oh. dyan yung mga bukid-bukid. Oh, nara ni sa bukid-bukid siya. Kunya imposible Na po ba ka. ikaw ng ano lang. Og bukid na ba og marawis kay og naay ka nang makitaan nga dili nila ka. Ila? Kay ila man itong over og kapitan. O basta mga bukid. Ko jud siya kinan nga kay sa padong siya mo sa kat 77 nga kanang dimiyaw ingon ko nga asa day kanay kay naglisod mo sagsaka ano nang ni anak siya di ingon ko nga hala dili ra ba ni ano nang kanang dimiyaw ni naa sa likod ang ano nang ako ko kana ano nang na anak wa po ko magdahom og ginsaka na ba po to sa kay pahapit na ba may palarga pod. Kasi ako siya gitudlo og ano na nga 77. Pero og Ang pangutan, di aman to nagit-ani mo daanin sawang mismo? good tip. Hoy juani ngun ani man good ni. Ang katong 77 na ko kay laondoy. O lagi, o ana makaruta gud sila. Oo, niya mo sa kaset ka na 77 og ano na nga 77 magdimiyaw yan sakan. Yako siya gitudlo nga nay. Maunang sa likod ang 77 nga ano nang. Medyo magsakay to. Oo. Kunya karon aw pananglitan maging nakasakay to pwede na ninyo ikuan ang CCTV di kay laondoy. Ay uan. O kay naman na CCTV ang mga 77. Og nakasakay man ganing to pananglitan. Di pa kuan ang dilini man. Ako to sa tingnan na ano naglakaw-lakaw man kaoy nga ikaw ra usawa mo siyang tingog. Nasa tungkod nagdasag si Lupin. Giubo ko. Ato ang tilini ma kay ang tilini may close ang imoy-el. Nga pwede Basta ipa-open ang main ko camera. mahala mao ga juding itsuraan nga akong gipasakay. Pero apo ko magdakong og ni sakay ba sa diretso kay palarga naman me. O makuha man as kamera imoy-el. Mm. Naday kamera na sipin nila. Nana CCTV. Ana mo ato ang tilini ma. Sa sod sa Sa sakyanan. Pero dili ko sigurado og ni gana pa na. Ato ang tilini ma pamotora Ano, man anak? beto. Isus og nakakuan pa ko sa imong pospo sa una nga napay dagway ma sundan to niya. Naa magbigipang butang nga missing. O ganing niya wa man ko kaila, wa man ko kakita. Alam nga Pero katong mapataka og ingon katong nga missing, naikuan anak. pero katong missing bag-uhay pa to marag Oo. marag papel nga ban paper. Pero wala ko kakita sa dagway. Ang katupag ko niya aging adlaw, nakita na ko ikaw. Alam mo man jud ay ni nga nanay nila gikuan ni ako ra ba mismo nagpasakay og ano nang akong gipasakyan. kisa may ko doktor adtong sakyanana. Si Tonyo ang konduktor anang anuna. Ang Si Tonyo, pangutan ang, pero di na nila matris apa, kadugay na, oh. nga inyon nga, doy ka na, nigana ba na inyong CCTV, ang inyong sakyanan, kay og nigana, matris up na ninyo, Kung asa ni o, hulungan. asa ni naog, basta kay na CCTV, ang inyong sakyanan, kitaan man na, og nigana pa po. Uy, ginuo ko, kadugay na pinag, ingon ako, anak lagi nga, mama, ikaw na, mama, kay tagsara na ba ang comment mabasahan? Anak. Lagi si Carmen naman nagsulti karon nga nang liliwa ka ba sa comment ni Kuan Carmen? Pele. Lagi si Carmen lagi subay nga kaperli oh. Uy Ginoo. Sa ato pa. Detalye jud ako tanan. Kay ako man pud mismo ang nag-ingon niya kay uy Ginoo naglakaw-lakaw. Amo nakita ni Ate Carmen. Wala oy, Ah, sa Di sa Comment ra. comment ra. Comment ra. Si comment si
Carmen mo ay nag-abli sa tema ba nga nga Mauna pag nga real talk mo si Pearly kay nahibaw to si Jah nga nakasakay. pero og nakasakay sa Dimiyaw nga halimbawa og wa to siya magsaba nya Dimiyaw awa po ko kakuan kay wa di ba sa po ko manginano. Naran Oh. dyan mga bukid-bukid. Nara ni sa bukid-bukid siya. Kunya imposible po ka. Ba, ikaw ng ano lang. Og bukid na ba og marawis kay og naay ka nang makitaan nga dili nila ka. Ila? Kaila man iton over og kapitan. O basta mga bukid. A few moments later. Alayo na kayo mi ang naabta na mo guys. Siguro lang ko kuha og ka ng mga big pictures kaya akong isin sa akong pamilya. Kaya wa ko kataa kaning dapita guys. Mao na nga ako lang magsiguruhan og video. Tungod kay wa ko masuhito. Ang giingon sa babae guys, Dimiyaw kuno nga sakyanan sa 77 ni sakay kun sa mama padong anunang mo nang ni ami aning dapita agi guys kay aron masundan na mo sila og amo pong mahatagaan ang mga tao og pictures. Daghan na narbaho ani guys mga workers amo pong gipanagaan og mga pictures ni mama. Matoy pa nila guys doon ako nitiguang nilabay itong ni aging si Mana. Wa sila kahibalo og babae bag lalaki. Basta kay doon ako nitiguang nga nilabay nila sa ilahang gitrabahoan. Sige kulaan ko guys ni argi si mama dapit ani. Bago sa lagi tuni nga lugar wa ko ka hinumdo nalimot man ko giingon ani. Basta kay unahan na ni sa bahugan. Wa pa siguro uwak tingali ni. Dugay na mong dagan sa among motor guys, duwa magjud masuhito ani. Mao na nga sige mig pangutana ani kay basig mulapas mi. Niabot na mi sa anunang guys. Didto sa lugar nga giun sa baye, wa man gid gihapon. So nang umauli na mi ani guys. Kay dako na mi kaadyo og kalangan wa gihapon si mama